Eh, karon atong dugangan tong basic nga kang mo try gaana down, dili mo down pag magsagang balik dayon. Kung musumbag siya or patid, ana ra pirmi ang kamot. Oh, down balik. Okay, sample. Sumbag siya. Sumbag. Sumbag mo lang. Sagang katong sulod. Balik dayon. Pas. Ano ka? Para rin din na po siya para masagang bigas. Okay, dua ka sumbag. Slow mo lang sa bigas. Pwede rin dua ka makakip. Usog. Bigas. Pero ang kontra, di man musumbag og slow mo. Sa kon rin siya sa pagkaton. Pero pag abot sa actual, pas na ka. Pas. So, butangan itong patid. Sumbag niya patid. Da more Japon, kamot siya pa yan na. Pero ipagi ni magdapi para sakit. Sige. Patid lang, patid. X na yung kamot. X. Di ka ganang maikot diri. X. So, ang patid sa kontra, dili Christian, katamong run house. Diri, ra. Slow mo. Ganang mo balik siya niya. Street fight, di. Diri, sugatan mo diri. Kita ang break. Di. Slow mo. Sumbang mo patid, siya kung sa. X na mo. Nas kilid dito X na tagilid. Ano diri? Sumbag lang wala kasi patid. Ngita ka tayo para sa kamsulod mo kumo. Dili na pirmi ra ko. Wala. Dili pirmi. Bisa ka nga pirmi ang balos kay. Ha? Pwede ko kapatid na bili. Ha? Slow mo. Pwede sudan mo. Sumbog siya. Dili. Pas. Pas ka. Kaya mo hinahinay ka. Sumbog po. Siya po. Sumbog. Sumbog daw gamot. Sumbag niya paano balik ko na ko tuwang dito doon na. Sumbag sa sila namin ba na. Talaga. Marto? Yeah. So guys, thanks for watching. Wala. Basic. Ginagmayar to pero bye guys. Naot ka namin makatunan. See you in our next generation. Right. Subog last. Okay. Like guys, sumbag. Pang. Mata. Okay. Mata kaya bisan pag gamay ka. Kung maigon yung mata, sakit na kaya na. Hindi na wala as gidapon. Okay. So pikas. Ano dyan na siya? Okay. So, Mexico. Sige. Sikap, anak. So, straight. Straight. Hindi karbita. Padlang anak. Sumbag ng usa. Araw pagka diri. Ayos mata. Marta. Bye guys. Thank you. May subscriber sige lang.